Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas, ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, tinuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan, ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo, maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Mga pasidaan batok sa sayop nga mga pagtulon-an. Sama sa gihangyo ko kanimo, samtang nagpadulong ako sa Macedonia, gusto kong magpabilin ka sa Efeso, kay may pipila ka mga tawo nga nanudlo og mga pagtulon-an nga sayop, ug kinahanglan nga pahunungon mo sila. Sultihi sila nga dili na mutuo ni anang hinimo-himo nga mga sugilanon ug tag-as nga mga listahan sa mga ngalan sa katigulangan. Makahatag lamang kini og higayon sa panaglantugi ug dili makatabang sa plano sa Dios nga nahibaluan pinaagi sa pagtuo. Ang tuyo niining maong pahimangno mao nga magbaton kamo gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing, limpyo nga konsensya ug tinuod nga pagtuo. May pipila ka mga tawo nga namiya niini ug nahisalaag tungod sa walay pulos nga panaglantugi. Buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios, apan wala sila makasabot sa ilang gipanulti o sa mga butang nga ilang gipamugos. Nahibalo kita nga ang balaod maayo kung gamiton sa hustong paagi, ug angay hinumduman nga ang mga balaod wala himua alang sa mga maayong tawo, kundili alang sa mga malapason, sa mga kriminal, sa mga walay kahadlok sa Dios, ug sa mga makasasala. Gihimo kini alang sa mga dili Diosnon ug dili balaan, sa mga tawo nga nagpatay sa ilang amahan o inahan, sa mga mamumuno, sa mga makihilawason, ug sa mga lalaki nga makighilawas sa isig ka lalaki, sa mga mamimihag og tawo, sa mga bakakon, ug sa nagbuhat sa tanan nga supak sa tinuod nga pagtulon-an. Gipahimangno ko kini sumala sa maayong balita nga gitugyan kini kanako sa mahimayaon ug dalaygon nga Dios. Pasalamat tungod sa kaluoy sa Dios. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Kaniadto ako siyang gipasipad-an, gilutos o gibugal-bugalan, apan ang Dios naluoy kanako, kay dili pa man ako magtutuo, ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubo sa atong Ginoo ang iyang naghingaping grasya nganhi kanako, o gihatagan ako niya sa pagtuo o gugma diha kang Kristo Jesus. Tinuod angay dawaton og tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Apan gikaluy-an ako sa Dios aron dinhi kanako nga labing dautan sa mga makasasala, ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus aron nga mahimo akong panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan,
walay kamatayon ug dili makita ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Timotyo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Gipasubay kini sa propesiya mahitungod kanimo nga gihimo dugay na kaayo. Gamita ang maong propesiya alang sa imong pagpakigbisog diha sa tinuoray nga pakig-away ug padayon sa imong pagtuo ug limpyo nga konsensya. May pipila ka tawo nga wala mamati sa ilang konsensya ug tungod niini napakyas ang ilang pagtuo. Nahilakip kanila si Himeneo ug si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas aron makakat-on sila og dili na magpasipala sa Dios. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timotyo, Kapitulo 2. Pusa una sa tanan, awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan o pasalamati siya. Kinahanglang iampo ninyo ang mga hari o ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini og makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo. Siya mao ang tawo nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo sa gitagal nga panahon. Mao kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo ngadto sa mga dili Hudiyo aron sa pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga anaa sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Buot usab ako nga ang mga babayi magmaligdong ug magtinarong sa ilang pagpamisti. Kinahanglang dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan og mga bulawan o mga perlas o magamit og mahalong mga sapot. Hinunua magbuhat silag maayo nga maoy angay sa mga babayi nga nagpaila nga Dios nun. Kinahanglan nga ang mga babayi makakat-on pinaagi sa paghilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako motugot nga ang mga babayi magtudlo o magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon nga maghilom sila. Kay si Adan mao ang unang gihimo o gisunod si Eva. Og dili si Adan ang nalimbungan kundili ang babayi og siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Apan ang babayi maluwas pinaagi sa pagpanganak kung magpadayon siya sa pagtuo og paghigugma ug sa pagkabalaan inubanan sa kaligdong. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timotyo, Kapitulo 3. Mga pangulo sa simbahan. Tinuod kining maong panultihon. Ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. Busa, kinahanglang dili masaway ang pangulo sa simbahan. Usaray asawa, maugdang, mapugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon, ug maantigong mutudlo. Kinahanglang dili siya palahubog, ug dili palaaway, kundili malumo ug makigdaiton. Kinahanglan dili siya nawong og kwarta. Kinahanglang maayo siyang modumala
sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili maantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios. Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Mga katabang diha sa simbahan. Kinahanglan nga ang mga katabang diha sa simbahan maayo usab og kinaiya ug matinud-anon, dili magpalabig inom ug dili hakog og salapi. Kinahanglan nga magpadayon sila sa paghupot sa gipadayag nga kamatuoran sa pagtuo inubanan sa putli nga konsensya. Ug kinahanglan nga sulayan una sila ug kun makita nga wala gayoy ikasaway kanila, makaalagad na sila. Kinahanglan nga ang mga babaeng katabang maayo usab ug kinaiya ug dili tiglibak, maugdang ug dili limbungan. Ang katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa ug maantigong mudumala sa iyang mga anak ug panimalay. Ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog ug makahimo sa pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Ang dakong tinago. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kun malangan ako kining sulata, maoy magtudlo kanimo kun unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon nga tawo og namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Og nakita siya sa mga anghel. Giwali siya ngadto sa kanasuran, gituohan dinhi sa kalibutan o gibayaw ngadto sa langit. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 4. Mga mini nga magtutudlo. Ang Espiritu klaro nga nag-ingon, nga sa umaabot nga panahon, may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Mo'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu og ang mga pagtulunan sa mga yawa. Nagikan ni ining mga pagtulunana sa limbong sa mga taong bakakon ug ang ilang mga konsensya dili na mobati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon ni adtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa, kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. Maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Kung itudlo mo kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Makita nila nga ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo ug sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Apan likaye ang mga hinimo-himong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunua, bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Diosnon. May kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas
Apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon ug sa umaabot. Tinuod kini nga panultihon nga angay dawaton ug tuohan sa hingpit. Tungod niini nanlimbasog ug naghago kita pag-ayo. Naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tawo, labi na niadtong nagtuo. Isugo ug itudlo kining mga butanga. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatan-on. Himo hinoon ang imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtutuo, pinaagi sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali ug sa pagpanudlo hangtod nga moanha ako diha. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa simbahan. Ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayud aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 5. Mga katungdanan ngadto sa mga magtutuo. Ayaw kasabi ang magulang kanimo, kundili pakigsultihi siya sama ra nga siya imong amahan. Isipa nga imong igsuon ang mga lalaki nga manghod nimo panuigon. Ang mga babaye nga magulang nimo isipa nga imong inahan. Ang mga babaye nga manghod nimo isipa usab nga imong igsuon. Himoa kini sa bug-os nga kaputli. Tahura ang tinuod nga byuda. Apan kung ang byuda adunay mga anak o mga apo, kinahanglan makakat-on una sila sa pagtuman sa ilang disnong katungdanan ngadto sa ilang kaugalingong banay. Sa ingon makabalos sila sa ilang mga ginikanan kay kini gikahimutan sa Dios. Ang tinuod nga byuda nga nag-inusara na og wala nay kapaingnan, nagsalig sa Dios lamang ug nagpadayon sa pag-ampo ug sa pagpakitabang adlaw ug gabii. Apan ang byuda nga mapatuyangon sa kahilayan, patay na sa espiritu, bisan tuod buhi pa siya sa lawas. Pahimangnui sila niini aron walay makasaway kanila. Ang dili mag-atiman sa iyang mga paryente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtutuo. Ang malakip sa listahan sa mga byuda mao kadtong nagpanuigon ug dili muubos sa 60. Kinahanglan nga kausa lamang siya maminyo ug kinahanglan nga naila siya sa iyang mga maayong buhat, sama sa maayong pagmatuto sa iyang mga anak, pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa iyang balay, paghugas sa mga tiil sa mga magtutuo, nagtabang niadtong nagkalisod-lisod ug sa pagbuhat ug maayo sa tanang paagi. Apan ayaw isulat sa talaan ang mga batan-ong byuda kay kung buot silang magminyo pag-usab tungod sa ilang lawas nung tinguha, magpahilayo sila kang Kristo. Sa ingon, makasala sila tungod kay wala man nila tumana ang ilang unang saad kaniya. Makakat-on usab sila pag-usik-usik sa ilang panahon kay manumbalay naman sila. Apan
labaw pang mangilad ang ilang pagpanglibak o pagpanabi sa dili unta angay nilang isulti. Busa, mas maayo pa nga magminyo pag-usab ang mga batanong byuda ug unya mga anak ug mag-atiman sa ilang mga panimalay. Niining paagiha, dili kahatagan og higayon ang atong mga kaaway sa pagsultig dautan batok kanato. Kay may mga byuda nga misimang na aron sa pagsunod kang Satanas. Apan, kung ang usa ka babayeng magtutuo, may mga paryente nga mga byuda, kinahanglan nga siya ang muatiman kanila ug dili magsalig sa simbahan. Sa ingon, makaatiman ang simbahan sa mga byuda nga wala nay kapaingnan. Ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan angay ilhon nga takos sa dubli nga suhol, labi na kadtong naghago gayod sa pagwali og pagtudlo. Kay ang kasulatan nag-ingon, ayaw sampungi ang baba sa baka samtang magio kini sa trigo. Nag-ingon usab ang kasulatan, ang mamumuo angay gayud suhulan. Ayaw tagda ang bisan unsang sumbong batok sa usa ka pangulo sa simbahan, gawas kon pamatud-an kini sa duha o tulo ka saksi. Badlo nga sa atubangan sa kadaghanan, kadtong nagpadayon sa pagpakasala aron mahadlok ang uban. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus ug sa balaang mga anghel, kiauhag ko ikaw sa pagtuman niining maong mga pahimangno. Sa walay pagpabor-pabor kang bisan kinsa diha sa tanan mong buhaton. Ayaw ipandong pagdali-dali ang imong mga kamot kang bisan kinsa alang sa buluhaton sa Ginoo. Ayaw pag-apil sa pagpakasala sa uban. Pagmaputli hinuon. Ayaw na pag-inom og tubig lamang, kundili inom usab og diyutayng bino, aron kahilisan ka pag-ayo, kay kanunay karabang masakit. Ang mga sala sa pipila ka mga tawo, klaro kaayo, bisan wala pa'y mireklamo batok kanila. Samtang ang sala sa uban, ulahin ng mahibaluan. Sa samang paagi, dali usab makita ang mga maayong binuhatan. Apan, bisan pagani og dili kini makita dayon, dili kini magpabiling tinago. Ang unang sulat ni Pablo alang kang Timotyo, Kapitulo 6. Ang mga ulipon kinahanglan magtahod sa ilang mga agalon aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios ug sa atong pagtulunan. Bisan pa kung ang mga agalon nila mga magtutuo sama kanila, angay gihapon silang magtahod. Angay pagani nga mudugang pa kamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang makapahimulos sa ilang pag-alagad mga magtutuo raman usab nga ilang gihigugma. Sayop nga pagtulunan og matuod nga mga bahandi. Itudlo og iwali kining mga butanga. Ang magtudlo og laing pagtulunan og dili muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo og sa atong tinuohan, garboso kaayo og walay kahibalo. Nabuang siya sa pakiglantugi ug pakiglalis mahitungod sa mga pulong nga mosangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal ug dautan nga mga katahap. Mosangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tawo na dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tawo kung siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa bay atong dala sa pagkatawo nato dinhi sa kalibutan? Wala.
ug unsa may atong madala inig kamatay nato, wala usab. Busa, angay kitang makontento kung makakaon o makabisti. Apan, kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon o malitag sa daghang mga binuang o makadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tawo ngadto sa kaalautan o kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo o nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Mga pahimangno, apan kay ikaw iya man sa Dios, likayi kining tanan, paningkamote nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantuson o maaghop. Paningkamote kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo og hupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Sa atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan ug sa atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran at tubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw sa pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Pahimangnoi ang mga dato nga dili sila mapahitason o dili magsalig sa bahandi, kundili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan, apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagka-mahinatagon ug sa pagtabang sa uban. Niining paagiha, makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Timoteo, matnguni ang gitugyan kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun ug ang binuang nga mga panaglalis nga gitawag ug kaalam, apan dili di ay tinuod nga kaalam. Kay may pipila nga nagpatuo nga nagbaton sila niining maong kaalam ug tungod niini nangapakyas sila sa ilang pagtuo. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyo. Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios o gipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi nga atong nabatunan, pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus. Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Pagpasalamat ug pagdayeg. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii nagpasalamat ako kaniya samtang
Sa kanunay ako naghinumdom kanimo diha sa akong mga pag-ampo. Nahinumdom ako sa imong mga luha ug nangandoy nga makikita kanimo aron malipay ako pag-ayo. Nahinumdom ako sa imong matinud-anong pagtuo sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton ka gihapon sa maong pagtuo. Tungod niini, pahinumduman ko ikaw sa pagmainiton sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundili naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi alang sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Pakigambit hinuon sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya ug gipili aron mahimong katawhan niya, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sukad pa sa sinugdanan. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Gisugo ako sa Dios sa pagsangyaw ug pagtudlo sa maayong balita, ingon nga apostol ug tungod niini nagantos ako. Apan wala ko kini ikaulaw kay nakaila ako sa akong gisaligan ug sigurado ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod niadtong adlaw. Sunda nga panig-ingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo ug pabilin diha sa pagtuo ug gugma nga naato tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Nasayod ka nga gitalikdan ako sa tanan nga tagalalawigan sa Asya, lakip na nila ni Figelo ug ni Hermogenes. Hinaut unta nga maluoy ang Ginoo sa panimalay ni Onesiforo kay gidasig ako niya sa makadaghan ug wala niya ikaulaw ang akong pagkabilanggo. Hinuon sa pag-abot gayod niya sa Roma, gipangita dayon ako niya hantod nga nakaplagan ako. Hinaut unta nga kaluy-an siya sa Ginoo sa adlaw sa iyang pagbalik. Nasayod kapag ayo sa gidak-on sa iyang gikatabang kanako didto sa Efeso. Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 2. Maayong sundalo ni Kristo Jesus. Busa, anak, pagmalig-on pinaagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Jesus. Itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong madungog nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. Pakigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw. Busa, dili siya mag-apil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagkasundalo. Ang usa-usab ka magdudula nga moapil sa lumba, dili gantihan, kundili musubay sa mga lagda. Ang mag-uuma nga naghago pag-ayo, kinahanglan maoy makadawat sa unang bahin sa abot. Palandunga kining akong gisulti kay ang Ginoo magtabang kanimo sa pagsabot sa tanan. Hinumdumi si Hesukristo nga kaliwat ni David, gibanhaw siya
ug mao kini ang maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako og gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus uban sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Gikahimot ang sulugoon. Pahinumdumi niini ang katawhan o pahimangnuy sila atubangan sa Dios sa dili pagpakiglantugi, bahin og mga pulong kay dili kini makaayo kundili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Likayi ang binuang ug dili Dios nun nga lantugi nga mas makapahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. Ang gitudlo nila mahisama sa kabahong nga mag-ut-ut sa unod. Ang duha kanila mao si Himeneo ug si Fileto. Nahisalaag sila gikan sa kamatuoran o gilibog nila ang ubang mga magtutuo pinaagi sa pag-ingon nga ang pagkabanhaw nahitabo na. Apan ang lig-on nga sukaranan nga gipahimutang sa Dios dili gayud matarog og niini nahisulat kining mga pulonga. Nakaila ang Ginoo sa mga iya. Og ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili na magbuhat og dautan. Sa usa ka dakong balay adunay nagkalain-laing mga plato ug mga panaksan. Ang uban plata ug bulawan, ang uban kahoy ug yuta. May alang sa espesyal nga higayon ug may alang usab sa adlaw-adlawng paggamit. Kung hinluan sa tao ang iyang kaugalingon, gikan niining daotang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan, kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon ug siya andam sa tanang buhat nga maayo. Likayi ang mga daotang butang nga gusto kaayong himuon sa mga batan-on. Tinguhaa hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma ug pakigdait uban ni adtong maputli ug kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Likayi usab ang binuang ug walay pulos nga mga pakiglantugi. Nasayod ka nga musangpot lamang kini sa panag-away. Ang sulugoon sa Ginoo kinahanglan dili mangaway. Kinahanglan maluluyon siya sa tanan, maayo nga magtutudlo og mapailobon. Malumos siya kung magmaymay sa mga misupak kaniya. Tingali hatagan sila sa Dios og higayon sa paghinulsol ug masayod sila sa kamatuoran. Ug mahibalik unya sila sa maayong pangisip ug makaikyas sa bitik sa yawa nga midakop ug miulipon kanila. Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 3. Katapusang mga adlaw. Timan-i kini. Sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Hambugero sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton ug dili Dios nun. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron o garbuso kaayo.
Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likayi kining mga tawhana. Pipila kanila musaka sa kabalayan aron pag-ilad sa mga makaluluoy nga babayeng nabugatan sa sala ug dali rang madala sa ilang nagkalain-laing daotang kaibog. Naningkamot kining mga babayhana nga makakat-on apan dili gayud sila makasabot sa kamatuoran. Ingon nga si Janes ug si Jambres misupak kang Moises. Kining mga tawhana usab misupak sa kamatuoran. Hugaw ang ilang hunahuna ug pakyas ang ilang pagtuo. Apan dili sila mulampos kay makita man unya sa tanan ang ilang binuang sama sa nahitabo kang Janes ug kang Jambres. Katapusang mga pahimangno. Apan walay natago gikan kanimo sa akong gitudlo, sa akong kagawian ug sa akong tumong sa kinabuhi. Nasayod ka sa akong pagtuo, pagpailob, paghigugma ug pagka mainantuson. Sa mga paglutos ug mga pagantos nga nahiaguman ko didto sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra. Apan giluwas ako sa Ginoo gikan niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Jesus lutuson gayud. Apan ang mga dautan og tigpakaaron ingnon musamot pagkadautan, manlimbong sa uban og malimbungan usab sila. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo og hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimog kaalam og naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang kang Timoteo, Kapitulo 4. Sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus, nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi o patay, tungod kay mubalik man siya, aron paghari, awhagon ko ikaw. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha, badlunga, dasiga, og tudloi uban sa pagpailob ang mga tawo. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulun-an. Ang ila na hinuong gusto mauna lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Apan, kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon. Antusa ang mga kasakitan. Buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na nga mobiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Dios, ang matarong maghuhukom. Og kini dili kanako lamang
kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Mga tugon. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang paghigugma ni ining kalibutana og miadto siya sa Tesalonika. Si Crescente miadto sa Galacia og si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos og dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tikiko sa Efeso. Inig-ari nimo dad-a ang akong kupo nga gibilin ko kang Carpo didto sa Troas. Dad-a usab ang mga libro, labi na kadtong mga libro nga panit. Si Alejandro nga Platero nakahimo kanakog dakong kadaot. Ang Ginoo maoy magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likay siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayo mitabang kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaut unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo o giluwas ako gikan sa baba sa leon. Og luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Katapusang pangumusta. Ipangumusta ako kang Prisca o kang Agela o sa panimalay ni Onesiforo. Si Erasco nagpabilin sa Corinto o si Trofimo gibilin ko sa Mileto kay nasakit man siya. Paningkamuti pag-ari diri sa dili pa ang tingtugnaw. Si Eubulo o si Prudente ingon man si Lino o si Claudia og ang tanang kaigsuunan nangumusta kanimo. Ang Ginoo mag-uban sa imong espiritu. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.